ang atong unang pagbasa o ang atong ebanghelyo, apil na ang salmo, nagtug-an o daghan-daghan yung kayong pagtulunan. Ang ako lang aning pamalandungan, kinilang yung unsay mahitabo inig human natog kamatay. Dili gidi ay ta mga matay, inig hunong dayaning atong ginhawa dinhis kalibutan, doon na di ay dito'y lain pang sumpay. Nya, ang nakaapan ra ba, murag baligtad ang sumpay ba? Murag mabali bitaw. Kung dinhis kalibutan, hayahay kayo ka, ang sumpay di ay dito, mag-antos tag maayo. Nya, og dinhis kalibutan, nag-antos tag maayo, ang sumpay day dito, hayahay kayo, gitawag og langit. So kung gigutom ka din higmaayo, igabot dito, kanunay na kang busog. Nga wa na gito'y katapusan, di naman to mamatay. Wa naman to'y katapusan. Nya kung dinhi busog kay kastanan, daghan ikagikaon sama aning nagwali. Inom pa, inom. Ay daghang imnonon. Kay dato lagi kayo. Ang sumpay day dito, hasta to sa tubig. Wa na. Wa na ito. Bisag to las tubig. Nya wa na to'y katapusan. Utong ang dato in tao nakapangandoy yung sa tuwa para ba ko'y 5 kaigsuon dito. May untag di sila mapunta dire. Kana diyang mga kalag na tuas impierno. Magampo dahil yapon nas Ginoo, dili para sa ilang kaugalingon, kay kaybaw naman sila nga di na sila kabalhin ngadto matod pa diri. Ang naa diha di naman katabok diri, yang di diri di sad kaanha diha. Kaybaw na sila ana, pero bisan diay maimpierno ang kalag, magampo diay yapon sa Ginoo nga Ginoo in taon ang akong mga mahal sa kinabuhi sa kalibutan, dili unta mapunta diri. Karon ang inyong mga ginikanan og na impierno to hastang ako. Gasigi tong ampo manang litag na impierno tos papag mama. Maingon lang yapon tos Ginoo, Ginoo in taon. Murag impierno honon ra bagining akong napari o para bagyod. Nya impierno honon ra ba ni pahinumdumi in taon Ginoo nga dili unta isod sa iyang bulsa ang kolekta. Okay, ang pagkadato may makapaimpierno. Ang paghigugma man ng kaon, kahayahay, kwarta, mao man na ang makapaimpierno. Si Lazaro na langit kay bisan mumho ma-appreciate niya. Nangandoy lang siya bisag makakaunlas mumho. Ang sa manang mumho? Kanahan mo mukaog mumho? Kanang mahog sa inyong salog? Inikaon ninyo na mga hog, ana sa lamisa, ana sa salog, ganahan mo mukaon ana. Tubag. Kisa may ganahan mo tilap ana. Iring. Pero si Lazaro nangandoy lang in taon ana, mumho. Mura jud kita din hiba, nangandoy lag slat. Ana. Unsa man nang slat, mumho. Kabahin sa dako magikaon, mga pinisik ba? O ana, 1 slat usa ka mumho. Nya kadang mga dunay ikapalit og slat, nya di gyud mapalit. Di gyud mohatag na tog mumho, pareha tong dato nga wa gyud mohatag ni Lazaro og mumho, asa man na padong. Magtubag ra ba sada? Impierno lagi. Oh, na kamo pamalit na mong slat sus ka. Usara ka na kamumho, di gin mo kahatag, balantag naa karon dihay 10,000, palit ka og 1,000 total. Igsunod si mana na nam sa kay sweldo nga 10,000. Nya mumho ra gid ang 1,000 para aning tuiga. Karong tuiga ba or para arong buwana kanang 1,000 na slot or 500 ang atong kaning sus BF para sa atong pista. Kuan man ni siya 500 man kaning sanctifying unity
Nya ang kanisang sipitang katong sa dopes para sa ato mga project 1,000 man ni ang slot ani. Kanang 1,500 para aning butang to tulo ka buwan nga imong income mumhura na di ba? Pero kana di nga paghatag og mumho ngadto sa nangandoy og mumho makapalangit na di na. Pero muhikaw ta ana maunay makapaimpierno samas na hitabo sa dato. Muna diri sa atong unang pagbasa unsa may warning sa atong unang pagbasa. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Unsa man ning kusog sa tao? Gahom sa tao. Kanang atong bahandi. Nya unsa man ning kusog sa tao? Kanang atong paningkamot ba kanang kamao patang mo mangitag kwarta. Ana, paras na ko gud kamao pa kong mudupa-dupa nya mosalig ko diha. Ay no, makakolekta sa Ginoo. Aning dupa-dupa makakolekta sa gini. Pero anha ko mosalig. Peligro kayo. Silutan di ay. Kaya nga naman, mamatay ra man eh. Kaning akong kusog, mamatay ra ni. Kanang inyong kusog diha, mamatay ra na. Tanawa ra gud si Lazaro nga dili gani kakaon og mumo, patay. Ang dato sad nga siging pista siyang lamisa, patay. Pulo sila nangamatay, why mabuhi na to din nyo eh. Ang padayon, mga matay kita. Lingi anay mong tupad eh. Lingi ba? Inahapit na ka. Inahapit na ka. Oy, kada na to simba din ang pasabot ana nga karon buhi pa ka sa to pahapit na ka. Oh, kaya ang sunod ana patay man yun. Gahapon bitaw gahimo ko sa atong binuan nga pag misa didto sa Liloan Municipal Jail. Nagmisa ko didto kay kada man na ikatulog semana nya. Gahapon man tato nag-recollection mamiga atong tatong Martes nya na may clergy recollection. Wa ko kamisa gahapon ako gimisa. Salamat kay sa atong kuan diha atong Liloan nga mga pulis nga nagbantay kay ni allow na sila bisag gi-alter ang schedule. Pag human ako misa, gatubang ko sa jail dito ko sa mga male. Gaatbang raman ang female niya amo lang ibutang ang extension diha ko sa male. Mga kuan ron sila kabok dito 300 kapin ang male plus dito sa mga 30 dito kapin ang female. Mga almost 400 gid sila kabuok. Nya nag-blessing na ko nila ngadto. Ga-blessing na ko atong mga rosaryuhan nga ipanghatag. Ga-arrange na si Brad William atong lay minister diri sa mga kuan ba mga rosaryuhan kay panghatag na ngadto ning tawag to katong usa silang mga leader nga mga piniriso dito sa Silda ba siya padir ngari blessingi rin ako unsa man na gatangtang nako sa akong kaning stola kay mag-isa di kuan padir day image ari ta ko moagi padung dito ani nga side sa lamisa nya diya naman diri mga tao gatuan lagi gaandam ato mga rosaryuhan diri ko ni agi wa ko kabantay katong dako kayo nga kanang kuan nang ano bang industrial fan ba nga para ventilation nila dito wa ko kabantay nga wa day gikuhaan day sa kanang iyang kuan kanang tabon kanang screen ba nya na likod man ko musuyop man na ang kuan ana musuyop man na sa ang hangin padung man ngadto nya gasulog ko gingon ani sus niagi kasi magingon unsam na galakaw ko sus pag-agi na ko didto kanijong akong kuan kaning ani ba suyupon beta dito 1 second ra gyud pagpaka akong ang ako nang nakuan ang ako nang namatmunan pilit na ko dito sa industrial fan nya kaning akong kuan nanlukot na dito nya gaana na ko dito nag-ana na ba pilit kaniyo ra jud kayo nya distansya kog mga ana pag-agi nako ana gyud nahapak ni ani ray tulo ka bukhubag dinhi kani og diri ari hubag ang ako dinhing kuan kani ba nahurot og kagisi 1 second lang murag ikaw nga tabas-tabas nga rin tanan murag hatutok ang tanan
Nakusus katong wansikan pag-ana. May gani kay katong iyang frame, gyud kanang main nga frame nga iron frame, dito nadapog ang akong kamot. Kay guwap ato og nalahos pa dito. Maigo gini atong blade nga hait kayo. Katong katuyok ba? One ounce tani akong tudlo taron. Or kani ba kay naputol yung tibok kamot? May kay nasango mo ni perting hubaga kay kalit man pagkabunlota. Mura man ko giana ba. Ya perting yung kalita. Tutok gumitanan. Ingon din ko, tanawa kakalit sa panghitabo. Datanaw ko sa akong kuan nga nangagisi na pag tanaw ko, ayay. Naku, pastan perting di rong dugo. Ano ko, wa man di ay. Pero ngut-ngut diri pa awa da nating mga kuan 5 minutes burot dayo. Abot diri butangan na mo guys. Na yan kay wa pag di maputol makadupa-dupa pag di tao no kay naputol pa di arig na ana pa di inigdupa usa na lang 50% talay ato makuha ani sa katong nga na lang kay di naman timbang usa na malang igana man Ginoo mo na kaniya siya imbes mo hugog 20 Gs na lang kay usa na lang ato. Looya unta ay dali ra kitang mamatay oy dali ra jud kayo kadto electric fan pa to magdagan mi ang dagan 80 100 ang dagan ug simba ko nga mo kalit og cross diha nga kana barong mga sakyanan nga nahaybol nya padung namo kusog sang dagan usara na kasalpok boom igmata wa na buak nang patay na ta kamoron inig uli ninyo gamay suswa kita kay baw masagipot ra mo diha dapita badakdak dayon mo sunod tabangon ana dead on arrival. Unya anhita mo salig aning maong kusog, anhita mo salig niining maong lawas, ayaw oy. Unsa man mosalig tas Ginoo. Mo na nga tong salmo na ingon diri, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga wa magsunod sa dalan sa dautan. Unsa may dalan sa dautan? Ang kadawo, ang kahakog, ang gugma aning mga butang sa kalibutan. La ilog ana mga yuta, ilog ana mga kwarta, kanang dungog. Na nga turo mga politicians inilaray himog mga fake news. Linabayay glapok to the max. Nya mao'y muda sa Pilipinas kunuhay ngadtos kalambuan gasigig away. Naa nagsalig sa ilang kusog, siging pasalig nga, kung kami inyong pilion, munindot ning Pilipinas, munindot yun basta kami inyong pilion, ni amidaghang kwarta. Mga hambugiro, wa gani mo palit og slat. Bisan og dili slat din daghan kay nanginahanglan dihang mga pobre, palitilan nagnapo kapligong sin. Daghan kay guway balay diha na wanay atop ilang balay. Ang atong nahatag dinhi, ang nahatagan nato mga 700 ka balay, galisod na ta sa budget kay 1.9 million ang atong na-spend. Salamat sa nanghatag ato, pulos na mo dunay slot dito sa langit. Pakpakan nato tong nanghatag. Napatay katapusan gipuno karon kay perti taong pakiluoy diri. Naapatay mga 200 kapligo kapin nga mga sin ato na sanang i-distribute. Gibayran nato gahapon ato tong pick-upon tingali karon. Ato tong ma-distribute to mga 20 o pila to ka balay ang atong tagaanan pa. Slatra na pero daghan kay nalipay magsipadir salamat gid in taon nga inig-uwan dili naging taon mi matuan. Magluha-luha ang matas mga piniriso nga magtan-aw nga nagdatas mga pagkaon ngadto. Lipay kay sila mamakpak in tawag maayo ikakita nga nagdatag mga pagkaon. Pero slatra to sa atong gipaambit katong heavenly joy. Salamat sa namalit ani kay ngadto kutob sa December kun buhi pa ta naa na tay budget para sa ato ditong monthly masses and feeding. Pakpakan sa natong namalit sa atong heavenly joy. Doon na nasan mo slot to sa langit. Di pa may daghang slot dire. O gusto mo. Ang atong sus BF para sa atong pista, ang atong halin niabot nag 1,914 slots. Pakpak.
Naapay 6,086 slots. O, di, daghan pa kayo mong kahigayunan, malangit. Palit mo, ani, kutob, sana, April 17, ikuan, Easter Sunday. Nga nga to sang DOPS SBF para sa atong once and for all projects. Nakita naman nyo din na nang atong grounds, giandam na diha, napay daghang gastuhanan diha, ato agianan. Pamalit aning atong mga yuta, pag-usab anang ato dihang parkingan, pagtukod ani atong kumbinto ug uban pang mga structures. Once and for all ni siya, 54,000 slots ni. Tag 1,000 per slot atong DOPS SBF MM. Atong halin gahapon, daghan na 162 slots. O, pakpak yapon. Daghan pa kayong makapalangit ninyo, 53,838 pa ni. Budgeta lang ninyo kada buwan paghatag mo dinig mumho. Mumho lang ba? Kanang inyong matigom sa usa ka buwan na among ginay mumho. Mga 1,000 o palit usa. Igsunod na sang buwan, lain na sang mumho, usa na sad. Igsunod buwan, tulo ka buwan gikan karon, wa na ning 53,000 Kadaghan na to din kadaghan sa ato mga online parishioners. Salamat sa nagsigig palit. Nya kamong wa na san mo palit, balik-balik sa mo palit kay basin unya noon ug di mo palit og mumho, basin hinuog igsumpay sa inyong kinabuhi, magsigi na lamog ingon, Padersiano, patui in town og kaning kuan tubig ang akong dila. Nag-amao na umang kang palit slot. Karon ngandoy na lang kag tubig, palit pa ta kag slot, di ay binaril nga tubig diri gabaha. Ana, mauro ta toy importante nimo. Sige mo sa kag tigom ana kay itukod gud nimong balay nya, nabangga ra day kapag umag finishing sa imong balay, nabangga ra ka. Pag abot nimo balik sa imong balay, mo palit ra ba ta katong chandelier kay nindot na kay kag balay nya, nabangga ka pagbalik nimo, nisiga ang chandelier panahaw sa imong haya. Dito kagihaya sa imong balay pag sumpay dito kay umadyo kay palit-palit og mumho, wa sa kanisir og mumho dito na ka ani arbay kugihan kay natong manabtan dinhi og haya na. Dehjog ka mapasaylo kami sa nisam sa niana pero pamasi naman lang na siya. Kadtog yung kuan, kadtog yung buhi pa ka nya mo palit ka, mo tabang ka, mumho ra. Makapalangit na ng mumho, i-share ang mumho. Kanang gitawag scraps of your table, i-share sa mga nanginahanglan. Kita din kaning slot, equivalent kinas mumho. Pero nakatukod na tagkapilinya nga ni cost na karon da sa consecration og mga 45 million. Ang atong natampo dito na as mga 41 nagikan din ba? Mga 42 million ang ato, mga 41 million ang atong natampo dito tungod sa atong mga mumho nga natigom, nakatukod ta ng kapilinya karon nagihugupan og linibok ka mga tao. Nya tungod aning inyo mga mumhong gi padaha dinhi, nanindot kay ato simbahan. Di taganahang mo gawas, pero di la sa taganahan mo home, di taganahan mo gawas, kinindot kayo. Nakaduaw na mo sa atong adorasyon. Naadihay mo suod sa itong adoration, di na ganahan mo gawas kaya nindot ko no kayo, iya ba? Man sa mo isud-sud pero naka-apil mo dihag tampo god nganong nanindot pa na napay atong grounds karon hindi kahuman ana din amo ganahan mo biya din sa ato kada pang atong daan diha padong dito ato naman sa nang ayohon ablihan, nagkasabot naman diha sa atong mga owners, hatag man po silang mumho. Mao na naaron munindot sa na diha na magsige na mo anhi dinhi tungod nis mga mumho nga atong gitigom, bulahan ang nitampo. Pero kanang magsige lag agi-agi nga magsige lag ingon tuong ka ng pariag, tuong naong ana bantay gyud igsumpay dito ngayo gyud mog tubig. Ang kuyaw lang hinuon og moingon, Ginoo tagay taw mig tubig dire, padanas Brad Loloy dire. Na sila si Brad Titing ipadaan na dire kay dias Padersiano dire perti sa taong ugaha sa kuan, ugahas dila kay kuyog ug ang madre. Ay simbak ko sa dinhi sa kalibutan ang magsunod sa Ginoo mao gyoy
daog-daogon, maoy patyon. Kamo, nagsunod mo sa Ginoo? Ha? Why siguro, no? Kaya nga naman, mulikay ganita ning daog-daogon ta, isalikway. Sama aning nahitabo sa unang pagbasa ba, si Jose. Daog-daog siya siyang mga igsuon, niya gibaligya siya, isip ulipon ngadto sa laing nasod. Salikway gyud niya gipatuo nga patay or gipatay sa mga mananap. Gipatuo nila ngadto silang amahan. Si Jesus pod nangigsuo nato, mura siya gikan sa langit, gisugo sa amahan nga apasa tong imong mga igsuon to sa kalibutan kay muragwa naman to sila ayo. Kay daghan naman kay tagsala ni apas diri si Jesus nakigkuan nato, nakigkuyog. Ato sang gipatay. Kamo, musugot mo nga mao ni ang atong misyon sa kalibutan nga daog-daogon ta, nga patyon pa gyud ta. Sugot mo na dili. Kinsay mo sugot tasan kamot? Ay nalamog panimba. Mao na si Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, tanan yung mga santos. Pulos gyud ni agi ni ining isalikway, daog-daogon, butang-butangag storya. Nya kining maong sitwasyon diin sakit dawaton, diin uwaw nga dawaton, makapaguol o makapawagtang sa atong paglaom, mauni ang gipasabot or usas gipasabot kay daghan manig meaning kaning giingon ni Kristo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Kana bitang isalikway na ta paglipay kay ang Ginoo mohimo nimo nga labing importanteng bato or tao sa kalibutan ug didto sa langit. Ikaw asawa, isalikway ka sa imong bana, paglipay ngano man mahimo kang labing pinasidunggang asawa dinhis kalibutan ug didto sa langit. Tinoo dili. Sa dihang si Ninoy Aquino gipusil at tubangan sa daghang tao o gibiyaan nga naghapa dito sa tarmac sa airport, nakahatag siya importante kaayo nga dungog sa iyang pamilya nila ni Anhing Cory Aquino o ni Anhing Pinoy nga gani may resulta nga na-elected pagka-president kining duha. Nga naman tungod atong gipatay si Ninoy. Hindi mo to. Wa mo kakita sa kuan hitabo. Sa dihang gisalikway si Jose Rizal og baril siya, pusil siya dito, gi-execute siya sa Lunita. Sa mga tao nga ming salikway niya, isip way kapuslanan sa Pilipinas. Karon dako na kay siya ditong monumento na pagigabantay kanunay. Nako sa una hinoong gipusil way gabantay. Karon hinuon nga kana na lang monumento mo gibutang na magsigbantay ingon ana di na gyud maglihok bisag perting inita. Bantayan na no nila nga wa na hinuon di na na mapusil kay simento na lang. Bantayan naman hinuon pero tungod na sa iyang kaimportante nga nahimo dahil siyang atong national hero. Pero wa pa to siya pusila, wa pa to siya gi-execute, dito may nato. Hindi gyapon mo kanbin. Mao na ang punto ni Kristo sa atong kaugalingon ba isip iya mga sumusunod. Naa na gani kay mga kasakit, naa na gani kay mga gitawag og pait og lisod na kahimta nga halos ikamatay nato. Ayaw gyud pangutana, Lord ngano man ni ing nahinoon, salamat Ginoo
kani mahimo na sad ko aning importanteng bato. Di ba? Mo gaduda sa akong kuan. Ako naka-experience sa kuana sa daghang higayon. Dihay kausa nga pagsugod na kog organize sa among mga batan-on dito sa among lugar sa Kahugan, ang ni-react yun og nasuko kayo gani, giwarningan pa ko nga kung ako yung padayonon ilag yung kong patyon tungod sa akong gibuhat nga gi-organize na ko mga batan-on niya itong panahon na kuan pa ko si Kanyar College niya praktisang pobriha say ayo niya panahon sa to nga kusog ang NPA o kaning mga military nga gubat na kung naay magpundok-pundok usahay strappingon sa mga military o kaha pamatyon sa mga NPA motong kuyawan sila atong akong gibuhat kay nagtukod pa jud kog organisasyon sa panahon mga 1984 85 na init jud kayo tong panahon na mo pwede panahon na rally pinatyanes NPA mga Sparrow unit lapatay strappingon sa mga PC mga army ang kanang naay magpundok-pundok nga dunan labi yung bukid nya Guadalupe abot ko to dinis inyong di ba inambusay mga ito diha taga dito sa to sa among uban nato itong panahon na ngilog yun itong ila kong gisalikway gihulga-hulga nya niingon dahil ko sa kong kaugalingon bisag ako na lang usa mamiya ning akong mga kauban kay namiya amtong uban kay gipangpugna na mas mga ginikanan mismo akong mga iyaan akong ginikanan mo ingo naman akong hunungan na kay wa gid nay kapuslanan imong gibuhat ana ako yung gipadayon ko padayon jud ko bahalag ako rang usa bahalag mamatay ko ani padayonon ko ni ato gikan atong mga November 1984 hangtod karon gapadayon ko anang maong kausa tanawa karon pila ka tuig nang milabay 1984 hangtod karon pila na nakatuig di magi mo ka maumuiham pila ka tuig na 38 butang ka lang padoong na mo 38 ka tuig 38 ba lagi kay 22 plus 16 di kuan mo 38 na 38 pa lang ka tuig buhi pa ko karon nakita na nato nga mapuslanon day kitong akong gibuhat atong panahon na wa gyud kauyon ang akong mga uyuan akong mga iyaan didto akong mga silingan wa gyud kauyon na ila jud kong gisalikway pag abot pa gyud nako sa simbahan kay gidaanan nako sila isip choir pagka 1985 hangyo namin ditong matagaan may oras nga mukanta automatic iming gisalikway dili mo pwede diri kay magsinilas raman mo nya bati pa jud kay mog tingog naong pagid namo bati kay tanan kay nangasunog sa init dito sa bukid dito may gibutang sa Langobs Guadalupe kay kanang Langobs Guadalupe sa una mingaw kay na diha nya namnay misa kada hapon sa Domingo kami mo gipakanta dito suot atong kakahuyan ngayan sa may butang to kay mura may mga unggoy ug naong to dito mga duha ka tuig dito nga kadto ra gyud among assignment di gimi kakanta dito suod sa simbahan kay hilas kay mi tan-awon suod simbahan na karon katong choir nga akong gitukod mao nay lead choir sa tibuok simbahan sugod pa atong 1989 maunay lead choir hangtod karon diha sa Parokyas Guadalupe di napuslano na pero sinalikway na sa una pero ni padayon lang padayon dinhi sa ato dinhi sa parokya gisalikway man sad ko di ba dinhi i-post nung ko sa Facebook sig salikway hingwarta nga pare niingwara sa ko sa maura ni gyapon sa una sige salikway mo diha di ba pakita nako ninyo nga kining inyong gisalikway mao ni inyong dangpanan da igo bitas bagyong udit da hangyo lagi di bitaw di lang to udit oy hangtod karon di ba
Nya mo na mahimong mapuslanon ang atong kinabuhi basta mo dawata nga kita isalikway. Kanabang tawgo na tagbatong way kapuslanan. Ni kaning mga asawa or mga bana nga mubuwag sa ilang kapikas nga gipakaslan nya ilang buwagan ilang biyaan kay wa na siya kakitag balyo sa iyang kinabuhi, kay gibaliwa na siya sa iyang asawa or gibaliwa na siya sa iyang bana, wa nay kapuslanan ang pagpuyo dinhi kay wa na ko tagaig importansya. Please wake up. Mauna ng panahon nga mahimo kang labing importante diha sa imong pamilya. Mauna ng panahon nga ikaw ang labing importanteng tao alang sa kaluwasan anang imong pamilya, dili sa kalaglagan anang imong pamilya. Sige lang, ibaliwa ka, kulatahon pagyud ka, sige lang. Ingka di binuang man pader. Mauna ang paagi sa Ginoo dili matugkad. Munang ang atong tubag sa Salmo, unsay tubag nato sa Salmo? Ako magi mo maminaw. Hinomdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Kanus aman ang Ginoo mohimong katingalahan kanang mahangangata nga murag di ta ka tuo. Kung iyang ninduton ang labing batik nga gitan-aw natong labing batik sa kalibutan iyang ninduton. Kung iyang himuon nga gamhanan ang tao nga gilabay dito sa atabay nga mao si Jose. Na pag-abot sa saktong panahon, si Jose maunay gobernador sa Ehipto. Next in rank sa hari sa Ehipto. Ang linabay o gibaligya isip ulipon nahimong labing dakong tao sa nasod nga gamhanan kaayo atong panahona ang Ehipto. Nang kana si Jesus nga atong gibitay sa krus nahimo na karong King of Kings and Lord of Lords. Mao na mahanganga kita. Mao na kamong mga sinalikway paglipay. Taman, lingi ako na imong tupad. Ingna tuo ka ng gisulting pader. Sige, ingna. Sige na. Ingna mo tuo ka. Ingna mo tuo gani. Ingna, congratulations. O na, importante ni itudlo ni nganha sa atong mga kabataan, itudlo ni nganha sa mga kabatanunan. Kay karon kanang TikTok, kanang selfie, kanang kagusto ginatong daghang mo like nato, nga dili ta i-reject, kanang yung daghang yung mo view, kanang yung mo viral yung ka, anha mangguta mo pakpak, ana, ngilngiga, Ang sinala mo, ingon na ako, padir, viral na kay ka. Nako, kay bawa pala mo sa akong giagian, daghan kayong virus akong nagian. Una pa ko ni viral, daghan kayong virus. Diha gani sa seminaryo sa una, mga kini ako mga kauban ro, mga pari uban, diha na sila seminaryo, contemporary man ni. Akong bana-bana, mga 80% or 85% sa akong mga classmates sa una seminaryo, against gid nako. Kanagong magpundok sila, mong sagol-sagol ko nila, hinay-hinay laglakaw, hantod ako na lang sa usad to galingkod. To na sa sila gapundok speakas. Kay di gyud sila ganahan ako kay muyaw-yaw man kus una hangtod karon. Kusog kuan man ko ila man kong tawag og maumao sa una kana maumao ka kana bang murag kunuhay kog pari bisag dip pari. Nang kakita ko nga di mao ilang gibuhat wa ko kauyon ingon ko Brad. Di ba magpari man ta? Mao ni atong batasan, mao ni atong dadon ngadto sa mga tao. Di da moy gikinahanglas mga tao ron Brad. Animal, tigwangan niya na. Kaya ako may kinamagwangan nila, mga manghod man ako sila tag 12 katuig, 15 katuig. Muna ako mga classmate ko, kaya 31 years old nagkukunisod seminaryo. Mo tunganlan ko nilag tiguang. Ako maging kinamagwangan dito. Pag abot sa nako ngadto, pada ako ngadto sa UST, dito ko ga theology, ako gyapoy kamagwangan, gikontrahan gyapon ko sa kadaghanan. Karong pare nako, kontrahan yapon ginagmay. Pero anad naman ko pagsugod pala nako alagad og simbahan gisalikway naman ko. Ginganla naman ko guway ayo dili na maihap. Hasta gani sa akong mga kauban diha sa akong grupo tungod sa akong batasan gibiyaan ko nila tanan. Mga 1992 gibiyaan ko dito
sa simbahan wa nay nitunga nga choir, ginganlan pa ko giyawa, ginganlan kog mura og kanang Hitler, mura og Leon, kay istrikto kuno kay ko. Ana, tinuod man sa gyud, bati man gyud kay kog batasan nung araw. Karon di na kay bati, pero bati lagyapon, pero maka-attract na biyag jutay ning batia, di ba? Halinan mga tag slot sa gani, maligya na ay naman kay mo mupalit og slot. Ana, ang kana sang moingon ako, di kong palit anang slot, father. Pagbantay mo ambot yung panahon, mangandoy jud ka aning paria. Basig mangandoy na lang kas kumangko ani para muhilog nimo, no ana. May pagmupalit kag slot karon kay mahilogan kag dili, langit dayon ka, pero basin baya ang imo na lang pangandoyon, ang ana na lang, ana, no? Padil tagay tawag ana, sa sinig ana ra ba ning kamuta, impas gidayon. Di sa doy daghan masag naayo gud. Yung siya padil bili niya ni ari nako padil pre-ubere ni padil ngano man yung siya nga ako among gid padil kato akong iyaan imong gi-pre-uberan padil na ayo biya gid padil nako unsa man sakit nimo siya lagi kong bation padil nako pag human ako blessing ko salamat kay padil ha ana nako daghan-daghan ra bagyong namatay sa ako sa giblessingan. Ay kumpiyansa, di ba? Pero ang nindot kita makaamgo na kung isalikway ta mahimotang labing importante nga bato. Ang una natong martir si San Lorenzo Ruiz gisalikway sadto siya og gipatay. Ang ikaduha natong santos si San Pedro Calungsod gisalikway sadto og gipatay. Pero karon nahimo silang labing importanteng mga tao sa atong simbahan sa tibuok kalibutan. Muna ayaw gid mo kaguol kun isalikway. Ayaw gid mo kabalaka kung daog-daogo na mo, kuhaan mo sa tanan. Paglipay kay himuon kas Ginoong labing importante nga bato or tukuranan o sandiganan. Ang atong tawag ana manluluwas. Ang manluluwas dili ginadawaton inigluwas niya. Pero inigabot na sa saktong panahon, anha kita makaingon, salamat sa iyang pag-antos. Ang inahan nga magsigig antos sa iyang anak, aron lang yun mo pakaon, niya ang anak magsigig hilak, sigig wakli, kay di yun mukaon, di yun mukaon, niya mangita lang yung paagig antos ang anak. Aw ang inahan, ini kadako anang anaka, moingon gina ang mama, sus, o gwapa ni nako antosi, patay ning bata, di man mukaon. Ana, kay gato umang anak nakatong ihungnit sa iyang mama wa siya kauyon mulingo lakaw dagan kita mag-observe man ko ana pero ako'y asawa ha mag-observe lang ko mga bata ba wakli dagan to gukoron sas mama siging kumot ana bagang adyan na day na sige duwa naman dito dagan naman dito natuo na sas mama haron jud makakaon ana no kadako kusuga mo tubag. Sakti lang. Na luwas naman na. Patubag gala na. Sa sunod, mamatay raman sa na siya. Ay apan hinumdumi nga o pa na nimo gukod-gukura o pa na nimo pakan adi gina mabuhi. Di ba? So ang imong pag-antos, mo nakapahimo ana niyang buhi. Nya kusog naman kay mo tubag. Ay na dayon. Salamat Ginoo. Wa pa ni nako pakan awa gid untay mo tubag-tubag nako karon. O di ba? Kanindot ana, di ka ganahan nga makatubag pa na nimo, makasinghag pa na nimo, kanindot ana. Nga naman, gisalikway na sad kaniya. Na sa kailaing umaabot nga kanindot sa kinabuhi. Mo na siya produkto sa mga sinalikway, mahimong magtutukod. Mauni ang katingalahang buhat sa Ginoo. Mauni ang atong Ginoo dinhis kalibutan. Pero inig final na dito sa langit, awa na mo sa likway na to dito forever na to. Dinhi, lumalabay raman yung isa likway ta. Pero to ay permanente, nakitang tanan, mahimo na giyong kabahin sa iyang lawas ug mauna ang langit. Nagtugan ang atong unang pagbasa na ang pagtuo ni Abraham mao'y hinungdan na natuman ang saad sa Ginoo niya nahimo sad siyang matarong atubangan sa Ginoo.
Nya kining pagtuo nga gihisgutan nga mo'y gipuy-an ni Abraham, dili sayon kay di man ni siya matugkad sa tawhanon nga panghunahuna. Diaw mo banay tiguwang na kay siya, nya iyang asawa tiguwang na sad kayo, nya giingnan sila sa Ginoo nga manganak ka ug mudaghan ang imong kaliwat sama kadaghan sa bituon. Unsa may gibuhat ni Abraham? Nituo siya og misalig na bisag unsay isultis Ginoo matuman gyud. Why pagduda, diretso gyud tuman. Nya unsa may nahitabo? Natukod ang nasod sa Israel, ang 12 ka nasod, the 12 nations or tribes of Israel, 14 daghana nila, hangtod nga duna na sila'y napili nga hari nga 40 sa giyong sikata o 40 kagamhanan nga mao si Hari David. Nya pag-abot na sad ni Hari David, unsa may kuan, unsa may nahitabo, ingon magtukod ko og balay para sa Ginoo. Ang katud si Abraham gisgutan sa ikaduhang pagbasa niya. Sa unang pagbasa si David nga kaliwat ni Abraham maunay nagsuway og tukod og usa ka kaning balay sa Ginoo. Pero giwarningan si David nga dili ikaw maoy magtukod og balay. Nanagod niya tanan anang materialis, naana siya ang tanang mga kahimanan niya, perti niya kagamhanan. Nagpuyo sad si David sa pagtuo gihapon nga gipuy-an ni Abraham. Og pag-ingon sa Ginoo nga ayaw pagtukod, wa sad mo tukod si David. Siya ang imong anak, na kay anak nga akong patukuron sa akong balay, dili ikaw mo'y magtukod. Kining akong gihisgutan, bunga nis pagtuo. Kita usahay magsigi taog kanini ang tuman sa atong gusto. Nang litan og anang sana gusto ka mo tukod og balay, bisag dili unta gusto ang Ginoo nga motukod pa kag balay, mangutang gyud aron itukod og balay, di ba? Ano bang ang ato yung gusto ba mo'y matuman? Karon naduda ko ani, ako ba kaning gusto o inyong gusto? O gusto ba kanis Ginoo nga ato ning trabahoon ang ato dinhing palibot sa simbahan, labi na diyang atong parking area? Sa kani gusto kanis Ginoo o gusto kani nako? Unsaon nato pag ilang mao nay gusto sa Ginoo? Sa akong kasinatian, basta ang tumong para sa kaayuhan sa tanan, mao nay gusto sa Ginoo. Dili kaayuhan sa pipila lang. Basta kaayuhan sa tanan, mao nay gusto sa Ginoo. Mao na si Abraham pagsugo sa Ginoo nga ang imong anak ihalad nga rin ako. Iya na yung giihaw iyang anak. Awa man sa ipadayon sa Ginoo, pero iya yung gituman katos Isaak, bugtong anak, iya da yung ihawon. Kaya nga naman, kung gisugo ni sa Ginoo, makaayo gini para sa tanan. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Huwag na karon na wa natay kwarta, wala natay mga pundo, nagnegative na tarog mga ug ato ning equivalent sa slot sa dupes nga tag 1,000 per slot, equivalent tingali mga naagid taron atong negative mga dol-dool 9,000 slots nya karong buwana. Kinahanglan tag mga ro maka-coop up taning atong mga bayronon aning pinaspasay nga construction pangandam sa pagpanindot sa atong pista. Mo kustar siguro nig mga 5,000 slots karong buwana. Inyong pagtuo, makakuha ka ta, makadawat ka tarong 5,000 slots sa dopes. Tuo mo dili. Daig doko-doko. Sa pagkakaroon ang atong dopes
naapay ang atong halin ning abot pa og 247 slots. Kung atong ingnon nga kana na ang 5,000 slots, naapay mga 4,000 pila man 247 4,753 nana. Mo pa nay kuwang. Mahurot ka na ikotob karong kuan 31. Ako tuog yun ko nga ang atong mga kamo nga mga parishioners og online parishioners og territorial parishioners makahurot gyud mong palit aning 5,000 slots kun pulos lang taliwat ni San Jose og ni Abraham og ni David nga ang sundon ang sugo sa Ginoo. Ana, nabitaroy ni hangyo nako, pader, mupalit biya mig slots, tulo mi kabuok, pulos mi PWD. Yanay usa dili PWD. Pero muadto mi sa kapilinya. Tagae mi og kanang sa to wristband, kana bang band ba? Nya kay atong sang adlaw ni declare naman ang atong Tres Pastorinhos na sekretary wala na'y available na wristbands, nahurot na ang 6,000 slots. So nihangyo na lang dito nga kung dili na ta maka-appeal sa consecration karong Abril 4 kanang alas 4:30 sa buntag na consecration o kanang overnight vigil gikan sa alas 8 sa Pizza 3 sa Abril hangtod alas 3 sa kaadlawon sa Pizza 4, mao man ay kinahanglan og wristbands kadto mga pass, mga ID. Kung di ta ka-appeal ni ana kay gi-control man na ang crowd, ari na lang ta sa ubang mga misa sa Pizza 4, kanang misa sa alas 11 sa buntag ni Monsignor Ray Pinagunda, nya alauna sa hapon akong misa, nya alas 2:30 sa hapon kang Monsignor Roger Fuentes nga misa og si Monsignor Robin Labajo magmisa pod sa alas 4 sa hapon. Kana na itong tambungan. Unsa may pagtuo diha, naka-appeal gihapon ta sa consecration that day. Kay kana mang adlaw ang adlaw sa consecration. Di lang gid nato ipamugos nga gusto man jud ko anang alas 4:30. Ayaw lang. Di ay daghang oras. Nya kung gusto sa kang maka-appeal gihapon sa consecration, naa sad tay novena masses, magsugod na siya sa karong Pizza 26, na ay alas 5 sa buntag na misa, novena, na say alas 10 sa buntag gikan sa Pizza 26 hangtod sa Pizza 3 sa Abril, 26 sa Marso hangtod Pizza 3. Mo-appeal ta ani aporti na yung nindota og labaw tanan para nako bunga gyapos pagtuo ang tanan nga nakapalit sa mga slots para sa pagtukod o sa pag-consecrate sa kapilinya nga niabot ning atong nadawat og mga 43,000 slots or 43 million ang atong na contribute niini. Kamong tanan nga nakapalit, kitang tanan kani apil sa kog palit, apil tas consecration. Mao na siya pinakanindot. Karon sad magpista sad ta ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Mao na nagkinahanglan ta og katong SUS BF para sa atong budget, nagkinahanglan tag mga 8,000 slots nga tag 500 per slot. Ang ato sang halin as of yesterday niabot na og 2,312 slots. Pakpakan na to ang Ginoo. Murag madayon gini atong pista ani. Koto pa ni sa Abril 17 sa Holy Week, no? Napay 5,688 ka slots tag 500. Ako lang ning gihisgutan kanang mahog manig 1,500 ka slots. Nya 5,000 ka slots atong kinahanglan.
Kung doon natay pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham o ni David, nga mosunod yun sa gusto sa Ginoo, gaan kaayo himuon. Nabitay ning text na ko karong buntag, pero at the same time nagpatambag nga gusto niyang tudluan ang iyang amahan nga kamaosang muhatag ngadto sa simbahan. Siya manggihatago man akong papa pader, pero murag di man muhatag sa simbahan. Kay siya nga anak, bago pang nakatrabaho, malit siya ning atong slots, tabang pod siya ngadto sa iyang mga kaliwat, wagin baway, tabang yun. Nag-ana man kunog kadaghan ang iyang grasyang nadawat, iyang papa mang usahay, mahutdan man, mangayo man kuno niya. Siya nga nung mahutdan man ning naamon ta ni income, di tingali manghatag ning simbahan. Kanang mga inana ba nga pagtuo, o daghan kayo ana ang naghimo sa ilang mga testimonya nga maunay nahitabo sa kinabuhi. Muna si Jesus o si Jose dinhi sa atong ebanghelyo, siya mo'y nakapatuban sa kanang kumpletong tuman sa saad sa Ginoo ni Abraham, nga naa kay kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon. Nga naman, kay si Jose nangasawa ni Maria nga mabdos ng daan. Nagana, mabdos ng daan, iyang ipangasawa, kinsa may di mo daghan, ana. Awa mo kasabot. Si Jose ba, nangasawa ni Maria, mabdos ng daan. Niya, tungod ni anang maong pagtuo ni Jose nga wa gyud supak-supak, nataw ang Mesiyas, ang tinuod nga nagdala sa grasya sa pagkaanak sa Dios, nga ang tanang mga tao nga motuo niya kaning iyang gidala nga grasya na gitawag natog salvation or adoption, nga mahimot ang mga anak sa Ginoo, natuman. Si San Jose mo'y nakatuman, mo nang nahimo na tarong anak sa Ginoo. Tanawa di ba mga anak sa Ginoo, di gyud ganahan maminaw og wali, matuog lang. Nga naman, kay gasalig mang anak, tanawa na inyong mga anak ug nasa inyong balay, di ba? Matuog ra. Sa to pa tagaan tag-relax. Gipukawa na imong tupad be. Ing na unsa man ka anak kas Ginoo. Yeah, pukawa ba? Uy, lingian na imong tupad oy. Agas na rabang laway anak kas Ginoo. Kaning mga anak basta naas balay magligid-ligid ra man na. Magligid-ligid ra ba? Kumpiyansa kayo. Pero tanawa ng mga kanang mga dili anak, kanang bisita lang ba? Pagkasayuha mo mata. Hapit ko di katong. Na siya. Pero gihimo tang adopted children of God. Ug mao na ni ang gitawag nato og katumanan. Di naman maihap, gibana-bana naman lang ni nga ang mga Kristiyano kuno karon nga gitawag og sumusunod ni Kristo, nga gibunyagan diha sa ngalan ni Kristo, moabot na kunog mga 1.7 billion sa tibuok kalibutan. Nga ang mga Katoliko ani mga 90% aning maong number. Mao nay Katoliko parte na gyud daghana. Sunang daghan. Nya mo ni laom sa ko nga tungod sa kadaghan sa mga magtotoo ug do na tay himuon sama kay si David wa man to patukura og balay sa Ginoo. Ang iya namang mga sumusunod nga anak, usa tingali tas mga anak ni David, anak ni Abraham nga magtukod og balay para sa Ginoo. Tanawa di ba ninindot-nindot na atong balay dinhi. Kay nga naman tabangan tang San Jose nga makatukod og balay, kay kita naman ang magtukod og balay para sa Ginoo. Gabi amo ning gialsa namon tay bag-ong larawan ni San Jose. Pag-andam diya mo insinso dong. Kay ato ning insinsuhan si San Jose. Ano ba? Bag-ong na. Pertimbugata na. Walo may siyam katao ang gaalsa na diha. Among gibutang
Okay ba ka ng naong San Jose o sa kitang San Jose o mo ba na yung naong? Pero bahala na kung sa'y naong ana. Basta atong ilhon nga si Maria o si San Jose mao'y hinungdan nga si Kristo nakatapos sa iyang misyon nga nalansang sa krus aron kitang tanan mahimong anak sa langit ng Amahan. Kita na ang bag-ong kaliwat ni Abraham. Kita na ang magtukod sa balay sa Ginoo dinhis kalibutan aron pagpakita nga ang Ginoo naghari na. Mao na pinakanindot. Mao na tabangan tanig tukod ang ato dinhing balay dinhi sa atong parokya. Nakatukod naman tas balay sa Ginoo pinaagi ni Maria dito sa Kapilinya. Akan isang ato dinhing balay ato ning tukoron. Suwaya nato og himo nga matuman nga maka pundo ta og mga at least 5,000 slots karong buwana. At tukod lagi ni atong balay niya tagaan din tas Ginoo og daghan pang mga grasya. Si San Jose na maoy atong amahan nga nanalipod nato, tao nga way reklamo. Ang kanang tao nga way reklamo mao na siya ang tao nga makatukod og tinuod nga balay sa Ginoo. Ang ato rong mga political leaders apil na gani dinhi sa simbahan, daghan kayo namo mga reklamador. Ngano man maglabi ang analysis kaysa pagtuo. Aka mo sa diya. Di mo reklamador. Maglabi ganin ang inyong analysis, analyso ninyong maayo, nya dili ka mo tuo, patay reklamo. Nya unsa may mahitabo? Maliwat gid ta sa Russia o sa Ukraine, maggubat kay sunod man ang analysis kaysa pagtuo. Nakaroon unsa may basic nga pagtuo nga kitang tanan gihigugma sa Dios o gusto sa Ginoo mag-igsuunay ta, managsuon tang tanan, di ta magpinatyanay, di ta magsinawayay. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Nindot kaayo to. Ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan, dili magpinatyanay. O tanawa karon ang wa mo tuo nga sila anak sa Ginoo, gapinatyanay. Murag mga iring og iro, murag mga hayop ba. Tanawa ang atong mga politicians, kasagaran gapinatyanay sa ilang dungong, gadinautay, gakupitensyahay. Murabag ang hunahuna pildihon tika, niya ang pikasad pildihon tika, dili wa maghunahuna nga kauban ta, tukuron taning Pilipinas, magkuyog ta. Di ta magdinautay, di ta magsinawayay, di ta mag-away kay mga anak tas Ginoo. Mabuhi ta hangtod sa hangtod, pero di na ta moangkon anang maong pagtuo nga gipuy-an ni Jose, ni David o ni Abraham, magpatay gid ta. No? Og tanang na ako'y nalipayan ron usas misulti nako, ingon siya, Pader, sa imong gisulti bitaw nadutlan gid ang akong bana. Unsa may nahitabo, giguba gid niya among koral, ni atras siya og mga sa dugay na kay na Pader, hapit na gud na sila magpatay o kadang iya ra man sa nang igagaw dias unaha sa amo, hapit na sila magpatay kay magsinubayay nga kanang inyong yuta na sa akong apuhan, inyo lang giangkon sa ligmong kwartahan mo, din ami kaagi diri. Sa sige ko nung paminaw sa akong wali, giguba gyud kuno ang koral, giatrasan kuno 1.5 meters. Ambot og magpatay pa ba to sila? Sa inyong paminaw magpatay pa to? Niingon jud ko, congratulations. Tukura day ng inyong koral. Pero 1.5 nang atras, nindota. Nakugnapay daghan ingon ani. Pagkamalinawon ka ano? Wa na nang siningkahay, wa na nang kinusmuray snaong nakadaagin. Animal, kadaagi ba? Labi na gatakilid na kay pwede ng huuta. Animal. Pero pag atras og 1.5 meters, magbit-bit ka sa duha pa kabuk imong bit-biton, luag na kay ngadto, lipay kay.
Sige, testingin ninyo, pangguba na inyong koral, di ba? Daghana lagi malipay. Mao na yung mga anak sa Ginoo, maghinatagay, dili kay gubat yun. Mga guba yung naong na to, anak. Guba pa, patay pa itong kinabuhi. Ano na, sunod ta ni San Jose.